Kaigsunan, when we talk about the true Church of Christ, ato ni pasabot kung kinsa gyud ni ang tinuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo sumala diya sa Mateo 16:18, kay portera bang claim ani nga atong mga pinalanggang mga RCC o mga CFD, unsa pa na mga self-proclaimer diya, ila gyud nang gina-claim. Wa nila nasabti, igsoon, kanang word na iglesia or church, dili na siya building, dili pa na reliyon, igsoon. Kay kanang word nga iglesia or church, nag-refer kana sa katawhan sa Dios. Na ang pangutana, kinsa man ning katawhan sa Dios karon? Igsoon, ang tinuod nga katawhan sa Dios mao ni kadtong nagtuman sa kabubut-on sa Dios, ilabi na sa mga kasuguan. And that is the true Church of Christ. God bless sa tanan. Naay panultihon nga claiming and proving are two different things. Sayon kayong pag-angkon, pero pamatud-i una kanang butang nga imong giangkon. Ang mga Katoliko, basta mag-claim gani na, naa na ebidensyang ilatag. For example, St. Matthew chapter 16 verse 18, si Kristo nagtukod og iglesia. Gi-claim sa Katoliko nga mauna ang Simbahang Katolika, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Unsay basis? Naay mga historical records nga naghatag og ebidensya nga kanang gisulti ni Kristo nga "my church", referring na sa Simbahang Katoliko. Kay kamo, puro man po mo nag-angkon nga iglesia mong gitukod ni Kristo, asa man yung ebidensya? Puro lang angkon. Opinion lang o chismis sa inyong pastoy or katunang gibit-bit inyong putos buwad nga ginabaligya ni pastoy. Dili ingon ana, mga amigo. Number two point. Isa pa, nag-ingon nimo nga nanudlo mi nga kanang giingong simbahan na building. Ana na gyud kagamay tan-aw ninyo sa muha nga di makasabot sa mga pulong gipanglitok ni Ginoong Kristo. Pero kanabi ni adjective kanang giingon ni Kristo nga "my church". Unsa man ang adjective anang church nga gisulti o simbahan nga gisulti sa St. Matthew chapter 16 verse 18? Referring na sa society of people called out by Him. Iyang gitawag. So pag naay pundok nga dili gani si Kristo ang nagtawag ana, dili na iglesia. Dili na maong simbahan. No? For example, kamo, ipangtukod lang mong mga Amerikano, Amerikano ra may gatawag ninyo. So di mo simbahan. Sekta ang tawag ninyo. Dili simbahan. Pero ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, historically speaking, si Kristo nanawag niini. Pinaagi una sa iyang mga apostol, gipahimutang sa iglesia niya, gisugo sa pagpanudlo. Kay pinaagi sa pagpanudlo sa mga apostol o sa mga disipulo sa mga apostol, tablara nga si Kristo mao ang nanudlo. St. Luke chapter 10 verse 16 nga ingon pa ni Ginoong Kristo, "Ang mamati ninyo, namati nako, namati sa nagpadala kanako. Ang nagsalikway ninyo, nagsalikway kanako, nagsalikway sa nagpadala kanako." And lastly, ingon pa niya, ang tinuod daw nga tawag ining iglesia nagsunod daw sa kabubuton ni Kristo ug nagtuman sa mga kasuguan. Actually, dili ko mo tawag ining mo ligar o di ko mo supak ni anang mong magsunod tas kabubuton ni Kristo. So unsa man ni kabubuton ni Ginoong Kristo? Magpasakop ka niya in what way? Kana magpasakop ka sa pundok ipangtukod og mga Amerikano? Dili. Man-made man na. Manang kinahanglan pangitaon ang iglesia gitukod ni Kristo. Unsa man na ang iglesia Katolika? Walay lain. Kanang yun yung tumang-tuman sa sugo ninyo, particularly sa adlaw igpapahulay, di naman kamo ni tuman sa adlaw igpapahulay. Sa Christian sects lang daan. Di gud mo ubos og not less than 35 to 45 Sabbatarian sects ang nagtuman-tuman anang adlaw igpapahulay. Yeah, asa man tinuod ninyo ana? Ang Sabadingkoy nga piking Sabadistang gitukod ni Ellen Goodwhite. Oh, angkon man pud sila, kamo pud angkon pud mo. O asa may tinuod ninyo? Nga usa lamang kabuk iglesia ang gitukod ni Ginoong Kristo. Di ba? Oh, unya kamo, kanang inyong gitawag og pundok, nagtumagtuman tuod mo sa sugo, pero ang problema ana, kinsa man po'y nag-implementer sa sugo nga inyong gituman? Nga dili man pwede nga naay sugo kung walay implementor. Na ko ni implementer sa sugo, asa man mo nituman? Sa inyong pastoy nga may katungod sa pagpa-implementar ni anang maong gitawag balaura. Dili ngon ana. Kami mga Katoliko, nagpasakop mi sa iglesia gitukod ni Kristo nga Iglesia Katolika Apostolika Romana. Siya mo implement sa sugo sa Dios dinhi namo. Mo na nga nituman mis kabuton sa Dios pinaagi sa iglesia, nga naman kay sumala pa ni Kristo, "Ang namati ninyo, namati nako, namati sa nagpadala kanako. Ang nagtuman ninyo, nagtuman kanako ug nagtuman sa nagpadala kanako." Eh kanang inyong mga pastoy, Kanang mga kano ninyo, mga founders, kinsa mo pinagsuguan na para inyong tumanon? Muna giingon again, claiming and proving are two different things. Ang pag-angkon ug ang pagpamatuod, duha ka na magkamanaglaing butang. Angkon man mo, pruibahin ninyo. Ay, puro ba, puro wala, tawag anang laway. Nanay papel ba? Na ay, gusto ko mo ba, na resibo. Kanang sa bagong mga terms karon. Na resibo. Kaya kung wala kay resibo, wala kay gitawag og ebidensya, kanang imong pagyawit, bisan pagkausa ka milyon ka mag-angkon ana, nagpabili ng opinyon, lutaw sa hangin ang argumento ug imong pag-claim. Nga naman, wa man kay ebidensya. Unlike sa mga Katoliko, naay gitawag og ebidensya. And that evidence, gitawag na siya facts. Buot pasabot, verified information. Kay verified information man, walay si bisan kinsang istoryan mosupak ana. Nga naman, verified gud. Oh, ang chismis, parehas yung chismis, di na maka-negar ana. Kay ang verified information, naghatag ka, nagpahimugat na kanang maong gitawag og informasyon na tinuod o kinahanglan dawaton, mudawat ka man og sa dili. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, the TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin: The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.